Duha ka mga batanon ang nasikop sa managlahing insidente nga may kalambigitan sa pagdaog kutsilyo ug sundang sa dakbayan sa Talisay. Unang nasikop ang usa ka 18 anyos nga lalaki kinsa migamit og sundang paggukod sa mga tanod ug konsihal nga mibuyag kaniya. Nasuta nga adunay diferensya sa pangisip ang maong lalaki. Samtang nasikop usab dayon kining 17 anyos nga lalaki nga misulong sa panimay sa usa ka 33 anyos nga biktima sa barangay Lawaan 2 niadtong Martes sa hapon, June 17. Sa pakisusi sa kapulisan, adunay gipost nga statement ang 17 anyos nga suspect sa iyang social media account nga maoy nagtukmod sa kasuko sa biktima. Tungod kay nagtuo ang biktima nga iyang anak ang nagpost niini, iyang gichatan ang suspect ug gibuyag sanglit parehong pangan ang gigamit sa social media sa suspect ug sa anak sa biktima. Apan nasuta nga dili di ay kadto ang account sa iyang anak.